Naadre akong lula gikas Boracay. Oh, nagpasko ni sa Boracay, pila ka adlaw sa Boracay be? Pila ka adlaw sa Boracay? Duha. Ay, haya. Duha? Nya, naligo ka sa Boracay? Piti kaligo, kamang-kamang. Asa sa baybayon? Puti man kayo to. Buting-buting. Nya, unsa may kalahas Boracay og sa Dalagit be? Mas nilat yung dalagit. Unsay kaon mo sa Boracay la? Ha? Kaon nimo. Gikaon ba? Ang gikaon. Aw. Paniud to, panihapon sa restaurant. Ay, haya restaurant man. Nya, pila na may edad la? 81. Oh, itiwan no, sakay pag eroplano. Ato pag Boracay, 2 days. Nya sakay kag katong ilang kuan, katong sunset ba katong sakay kag sakayan nga. Buot nila. Oh, boating ba? Nawa ka nig entry sa glass boat lagi. Naaman sa cellphone. Katong tan-aw katong clear na bangka nga Bangkang higda-higda ka. gagmay. Oh, higda-higda ka. Asa mo yung entry be? Ha? Asa yung picture ato? Nadiri ay. May mapakita to be. Ha. Garaang nini. Balo makakita bata. 81 years old. Ah, higda-higda day ka. Tawag sa tawag ka to na bangka. Glass boat ba? Glass boat. Kita ta be? Pangitaan na to. Restaurant day to la? Ha? Restaurant? Kajiri restaurant. Ah, Jiris Grill day be. Kita ta be? Wala man diri. Oh, 81 years old pero mag-TikTok pa na. TikTok sadla. Facebook sad. Nas gallery oy. Tara, photos. Hindi. Ay, sa. Wata lang. Muna na. Oh. Muna? Wala diha na Wala dapat diha. gallery. Ah. Nyaon sa pamailayang lingaw ng Boracay. 81 years old, suroy Boracay. Kadawat na kag 50 mil. Wala pa man karon kuno January ho. Agoy, pila? Pila ihatag? Takay baw pila. 50 mil, ani kay half centennial man. 5 ray, Ah? 5, Ang kanusam nitong 100,000? Kung 100 years old? 100 years. Ah, 5 mil. Ah, tara. Na, yan ang giokban. Resitam lagi na. Lami ah. Oh, para oh. Sunset. Asa ka na. Murag dalaga oy. Dalaga 81 oh. Gabong ko. Pungko man. Gi pre. Natulog. Muna yung gipuyan. Mm. Biyahe pa. Padong pa sa barko. Magbayad pa. Oh. Ang sponsor Rian. Oh. Mura magbatag kalo. Na airport na. Oh, kisam na. Awa na. Lila balod man eh. Balod na. Kisam na la. Pagkamatay ng bising. Aw. Oh, GR. Aji. RG day. Og si Kuan. Nya, wamlay ka nalagom dito sa Boracay. Gaulan baya. Yan simba gyud kag Pasko dito. Unsa may kalahi sa Pasko dito dire? Ha? Unsay nakalahi sa Pasko sa Boracay dire? Mas aligre din eh. Ngano man dito day mingaw? Ay simbahan nila patad. Gamay kay gagianan. Diri ang simbahan nato dako uguanan. Dito gagmay ang kay pang commercial man. Commercial man good. Mga rapo mga tao dito. Ikaw gani. Kog balay. 81 suroy pag Boracay. Oh. Na, mo? Astilan. Yan naligo gyud ka dito. Ha? Naligo ka. O sa pa may suruyan nas Boracay, wa man ko kita nimo nang adtog bato. Kitan ko kato kanina diri. Ang hambog na sana. Buting-buting man na dito, di ba? Oh, buting. Sakay man ang mga kuan. Sunod na hasin yang katong glass nimo na picture katong higda-higda kas bangka ba. Daghang kayong viewers mo tanaw. Post ako ni Facebook. Lula Nini, 81 years old.
hapit na, piti na. Ang kuha na ni 5,000.